Dagsa ang mga Dabawenyong debotong Katoliko sa San Pedro Cathedral sa Davao City alang sa pagtambong sa 19 ka adlaw nga Misa de Gallo. Una ang adlaw sa Pasko. Aniya ang detalye. Puno ang sulod ug gawas sa San Pedro Cathedral sa Davao City sa unang adlaw sa Misa de Gallo. Hugot sab nga seguridad ang gipatuman sa mga otoridad. Duha ka hugna sa misa ang gipahigayon, alas 3 sa kadlawon ug alas 4:30 sa kadlawon. Nagbutang sab og screen sa gawas sa simbahan alang sa mga dili na makasulod sa kadaghan sa manimbahay. Sa homily ni Davao City Archbishop Romulo Valles, ang pagpahigayon sa Misa de Gallo nakalakip sa panahon sa Adbiento. Timaan sa unique nga pamaagi sa mga Pilipino sa pagpangandam sa kapanganakan ni Hesus Kristo. Up to December 24 sa daytime, mao na ang panahon sa preparation, Advent. He is coming and we wait, able to see Him, inig-abot na niya. Mao na sentro sa ato pagsimba. Gidayeg ni Archbishop Valles ang kadaghan sa mga kabatan-unan nga nitambong sa misa. Pagpamatuod matud pa kini sa buhi ug namana nga tradisyon sa mga Pilipino. 9 ka kadlawon, tabangan unta kita sa mahal nga Birhen, Blessed Virgin Mary, to prepare our minds and hearts one more time to remember in thanksgiving to God, ngadto sa Dios, naghatag kanato siyang anak. Sa December 24 o Christmas Eve, sunod-sunod na ang misa gikan alas 5:30 sa hapon hangtod sa alas 9 sa gabi. Sa December 25 o ang adlaw sa Pasko, dunay misa gikan alas 6:30 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Human sa misa, diretso ang mga nanimba sa gimontar nga 9 ka kadlawon snack bazaar kilid sa Rizal Park. Dinhi mapalit ang gikahinamang mga kakanin sama sa puto bumbong, puto maya, suman, ug parisan og init nga sikwate. Mulungtad ang maong snack bazaar sa December 24. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.